lang hilin eh. Ha? Nako. Da. Ge. Sya. Sanang. Ni sa ko hapon. Kung bara di mo. Barag reels. Hapon bara di sa ko gamay. Daot to tas reels og vlog dani. Ginoo ko. Mao na lagi kani. Salap. Sa. Imong itanam na nang imong gikuan? Tanam ka? Di. Tanam. Itanam bag kuan tumoy. Kana isa nang tamis nang isa nang kanang pinutod nila daan. Mo ni karon. Nay murag kana kana nas imong tiil. O kana sakto po to. O kana. Kana tanan naman. Di ba ko sabot sa bantang yaya? Ang sabay ko daw mo ya. Ibangan jadi mahugma. Mana na puno? Mahugma ka gud. Pakay mo to no, kapagani na Na pala ba si kapajas to ha? Kung kay laju. Kapajas ni. Uy, precious! May halip mo na. Magtanong mo tagato. Ano ka na ba ito matabang sa... Ano na yung ito na ito? Halibon? Kasabag-bit na ho. Na pala may sagbot. ada lagi na. Kaya hanang ita, mabitay pundok na dani. Pwede na hapon pa. Magtanong po. Uy, mga ba? Sa. Ana ganina ni pang Ado saya kay... Kanida nang. Ha? ganan na gipang ikot. Kaning buwak. Pasong-pasong. Nasa na po ng paso. Halibon ra kay tambaw. Maot na buwa ka ni pohon. Matong saya. Kuha na daan. Itanam ron. Ang halibon? Init man. Mangguinit. Bubuhi. Manggod na. Ita. Mabuday ni. Pilig juta. Gamay. Dali na. Ano ba ang dali? Kaadyo kay gahi man nakasuot. Precious! Ala, precious. Laag. Precious. Hindi naman ang sinadog ko. Sa kaang nay. Sila basta ang. Agianhi kay padaro. Magpadaro. Nang harbi silugla eh. Inasas kwan. Kinsaon? Banji. Wa lagi ning tiwag. Ano pa imong tawag di ba kadangog? Birom rin na. Birom. Karbaho. Hindi, magtawa kayo sa mga tatay. Wala! Natakot. Ding na. Salamat, tay! Para ba may bayad? Ay, salamat. Naanay bayad. Utangan. Hindi, ako din mag-big dali ron. Mo si Oscar. Oscar. Bud na lagi. Dali anang kag si Precious mo kabugan. Gi. Kita wag mo to Raymond siya. Ma ko no ma. Hinay ragal tong kang Raymond. Magbagi na naman ito. Kasi sinigit man. Singit-singit abay mag-iwindong ibuluangan. Batang kuan. Wa ang gud na mata, wa ang gud to. Kang grabe tubo pa imo pa tubo. Mon, tawag mon. Mura ni, kami awan dari skuan. Nato imong papagat tatay dato ganina. Una man po yung tubuhay, tuda bong pa. Kasi awa daghay purpose daning tubo napay sila kapajas makadusungkit maning tubo silang kapajas. Adyo na kay mao na to gahapon. Kato nang si timir na nang watoy kulo. Nailas nung budisto likod pa daghay kapajas gapon ning labay ko hinog. Mong lolo. Nay, ang tubuhay, di bong pa no. Nga bitaw na. Mao man siguro ni silang naong nga. Patay na no. Wa pa kasi may patjon. Panda. Guys, mao ni kaming awang manang ulion ni Didid kada Sabado kay mag-ibutan ni mulang hoy. Hala sige ikor pa ibot nang. Dagko nang hala nabalin sungag man na pagkakuanang. Dagko paw. Dagko kay vitamins man.
Vitamin T. Ha? To arbay na naigo nang aw na pungo na pungag. Wala ganun na, wala lang kung tanay bukog to. Hala, tanawa oh. Dagko oy. Kuan. Tanong mo ba ito pa ko siya? Ala nang prisuhon di kang Oscar. Hala, Dagko nay oy. sundang. Ara magimong sundang nga bagong kinuanay. Ito ato. Sundang kanila mo. Sundang nanay. Nay. Ora ka puno, dagko bumuro. Dabong pa man siguro nino. Dagong pa ni. Dilagon pa rin. Sakto lagi na sa ating latik. Dagan mo gati. Luoy ra magimong kuanang oh. Ni hagsa na nang naghanag bungar ba nang. Dugay naman nakadyo. Pero di man ni jahala nang ipo man to oh. Ilaw. Ikapajas. Nagbasa na ko no. Adjaw sa dira dia mo Nangibuhay pa ito ng lubo. nahas imong atubangan buhi pa man na. Kare, Pero kato na sila mga tangtang na to. pata na to. Tuungan na ni. Isat ay ba ni? Tara be. Isa ay masuman pa kapot sa lubang na sobra. Masuma na no. Suman ni dagko. Bunay bangguran. Mo jud ko ang kubuhi dani. So grabe ba sunda nga pod. Liwata ding nanay na kanang kugihan. Baba ko na nay. Liwat ko siano. Sana! Manje! Adios sa kuno si nanay maning tubag. Nay! Atong sumano ning uban. Agag may dungagon. Pwede na sa tono? Kahudyon man siguro nang. Ha? Kahudyon di. Pudun. Agi paek man pud nimo. Ha? Paek man pagkakuana. Ah. Kaning nga ning hanutoy mayang diragan. Ano toy. Kang dagko. Manon. Hindi ka na ako magsuman, di ka mo kumubalik. Di ka mabalik ma. Huwag mo na balik. Karoon, di kumubalik na yun. Pun inag-usa na og sumanan. Ito na, daghan na mo banggod. Tiaw. Ito to. Itong gipuungan na si boss. Ano na to? Kanin na po. Ada ka na diragan mo, yung sama ulang. Ito kita ay. Wa man, kita lang may mukaan. Si Oscar. Kuhaan na ba din yung malbiri nang ibalhin tusok? Ha, mabila. O di. Ha, Kana ano? Kasi gidaruho ng ano, sayang. hindi ka mabili. Ako hindi nagdugay di ay. Kuhaan lagi na ibalhin. Ba't mo? Oh, that's enough. No more. Wala matigpas ang kamot. Gracias sa Diyos. Wala nito pa nito mo. Isnak pa ron. Wala. Daghan na. Ridag ko, mo ito sumanan. Tupat. Kani mga hanutoy may dangagan. Ano ka, dinangag? Dugangi. Nakagati? Dunanan raman to. Sumugati? Katong salin sa Kate Ali. Ano sila sekali? Nagana. Napay sa kadaka Ha? Ito to. Adjong. Kani? Sumanan ka. Nagana, gusto naman, di man gusto mo kagsuman. Oh. Ipos na na palabian na kay utang kuto-kuto. Uy, dabong, kamitong kamay pa, bis. Kamitong sa sabaw, kamitong. Nagising na lagi na akong dodo. Marusot na pressure lang. Kamitong sa kabungan ba? Jawis mo ito mo. Ang nandito na sa mga butang. Precious! Kan dito, murag espiritu. Ibor ba tos muli nga dito, gusto ka tagwan 150. Kanit na mong guro pidag ka na. Atong kilawan eh. Uy, limpahan din eh. May kaglam ko musuri ko. Ha? Papain ko bungon kay kasa lagi nito na. Kay
Itong jang vlog ni arang dako ato jang gipakpakan na ikag man ko. Nga tukos. Pagatunos daw ng utana ko. Ano ko mahal mag-isa. Mahal man kapin. Gamay ra kado. Hindi kang utog minna mo nagkama. Ito pa sa mga ipamistahan sinura. Wa jud ilang bungo daghan na kado man pangipakay di kun tukan on natong Venus Francis. Mga tagak ra na nawa mo ko na muna kipis naman to. Daghan na kado mga tagak tus kabawan. Wala gyud mga taos kabawan ba daghan kado mga ngani di nila dili ni ngani pasagdan ra mga ratas kalsada. Halali kuangan ra ba? Ilang manis ko ano? Ana. Habis mo na sa una ba karon karaan mo ko. Karanam tiya mo sa unay ngani mo sa kaanan. Uy, halalam yun din ni. Yan. Ay katinaw na mo kon. Precious. Yo ko man na. Ako na may ilo. Napakato ay, kay mo balik pa ta. Balik ay. Ito, bangon nadalag. Banggod, ako magbanggod. Pagbay, di lagos na nay. Marito yung paniunto. Wala, lami lagi ni. Basig puro marinig lami. Hindi ka anda nang paragabi na maak. Aga pa maak. Precious. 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 Hala. Oh, halin ka dito. Wiley, so. Tilawan. Ano mabuti? Ano? Maaja ko no. Ang imong naon niya para di maaja. Haba-haban. Puro marada pinagdami. Ay, ito among gikaan kay di man nabahag. Wala man tawag. Di mo lasan magdagway. Kapag lang ni bakit i-diffuse. Paliti. Orlando. Niniper, ruay po to. Tsurasa. Buntag. Mukaan. Ay, bangat lang. Yupaw. Tay. Tay. Daot na mo. Mo pala sumanon. Sama ko tuhan na. Balik ka? Pwede ka na ikag masapaw. Hindi ano, hindi pa kumabalik. Eh, kaano mo diyan igmamalik dyan siya. Basta na ibayad ko. Ang balik. Isa na mo pohon. Laka? Kuan di ba namo ko bisita ko kung abotay. Isa na oras. Oh, tirabi. Sudsa ka na ibulos. Training mo bisa mating sing buok kan. Ano sa aman? May ngam ra ko. Sa makagbulang hoy. Diing na ko daan kuan pa kay makakuan ko bulang. Oh, di lagi urada kay di dali mo order ang urada. Ako dito burato ko order urada. Kuan mo order mo pa na sa si Luisa ka nang pagay man. Ay talaga. Daghan na Luisa ben buok. Kadalaw. Ako na grabe man ka buok. Dagkis man. Kasi baka pa. Ingon ako nimo. Dili siya man sa kain ko. Bayangan man di ko dani bana ni ko at taga. Daari nga mura nakakita naman ko. Ay kang taga. Sa may lasas bongon, paik man. Gamit lang. Ang baba di ay. Iwat vitamin na niya. Asa ka pa dong? Dari lagi ko ng bedroom kuan ko bilang hoy. Oh. Ang kilo ng bulang hoy. Tagpuan. Josi. Kinilo. Ilas kuan tagbay. Okay ra na. Na maginding na trabaho ilas. Na yung magulang ko idas may pa. Oh, ang juicy na. Be, ay makakuan niya po si Labis. Bayad naman.
Ait na ikaw? Ha? Dami niya. Pagkaon. Ginamos ako ah. Ano ginamos? Ay, ginamos niyo pa ako no. Mabigli na ginamos. Luto. Mura to, hindi na po ba? Bidli. Yan na. Bando to ka. Man! Ginamos. Pagkaon sa ginamos. Mamig ko an. Dati ko Banding nagkanog. May labot pa tayo kadi kita. Ulang sa tayo. Eh guys, kayo na! Maunik tambos amang kutukuturon nga naghigwa aw sa balaman. Ano na ito dari ay? Dara bi na mo di mo ko sa murangan. Ato ka wala eh. Diara ka na eh. Ano bang? Dali na, dali tayo. Kung makuwangan mo mag-ibot ka Uli ka. Mga ano sila laglatig guys. Kami mga glat eh. Ay sa bulang hoy. Ginamos. Si Precious po, mapila mo, ginamos ato. I-focus ari. Dara nakaguling ko Dati naman ko bulang mo. Dara ba? Kaning latig ka guys, duha na ko lang nakabuan. Wa pa na daag. Alalo, lamang precious. Naglaway-laway man. Sa last Ikaw. birthday. Ali. Di anis. Adi na birthday. Sa kato ng day kulo. Sa kadlawan ay. So nanawag ko. Huibis. Kuan. Huibis. Oh, baby. Kulo nga among kulo. Makato. Di ara magog kuan. Ano ba bang paguraguan? Pangan. Kasi nagdatik na ni. O kasi Si Ali naglatik. Si Ali. kinugay ni. Oh, kinugay. Wala to. Tuwa nang itang kanina. Kanta guys. Kan pagdilin na Lipaw. bagay. Butang si precious pa mo hila. Buta sa precious ra. Yun nga ginamos. Haman ron. Tagbay. Ganyan ko tagbay. Bisita man ko. Na, daot na. Uy, tagbay. Mga tag ginamos. Na-improve mo di ay. Ano sa pa? Mga ako magpapakita. Bisita alas 4 pa sige nagkaro-karo. Namina na pus preso sa barong naban. Sama ko. Nadigang mata. Ay, matataning suyo naman ay. Ano to na ba ka? Ako sa kay. Ah, di ara. Iba pagbalhin ko antay. Kati tutod. Bulangoy karon kay Iza. Dinangag kay magsuma na papunta. Suma na po din karon din ang agnik. Inja suma na po. Rabi di gadit. Syaro di gadit manambot. Ay, dapat ginamos oh. Asa mo? Pili naman mo. Ano sa gitna. Ang dako amo ba nang gisad yan. Wa malain. Sa gigisa ni. Suba, ipaisan. Paisan. Sugba tiyo bang isugba ginamos. Sugba ko no ginamos guys. Pinaisan. Aw, na. Di ka matinga Mga matag. doon naka. Ano nang gigisa? Matinga matag isugba ro wa na ma. Ang kagang Tigo. Ano pinaisan turo-turo. Kaya mo tayo magmata. Masama na to. Kawalan diha. Tiyo. Ka umugi Hindi mangikag man. Insin na. Paano na ata? Bukas na pagkaon. Kaon sa Ano pao. tamoy? Pagpapagalasong siya. Bidli. Doon, may naman ka. Gabi ang oy, bajon. Di si Jaray, si Jay Judge na to. Na, andara po na sa maingag. Napa ba? Unay salin. Majo, gwa. Mama na kanong doon, mga di ko dyan, mga haghunawanan. Di ko be. Dali, di ba Bahay ang ko oy? sa tayo. Eh, nung doon! Di, maingag na si Jagdit ko. Mahilim na, napa ba? Ano niya eh? Kaya man na sayang manang dahil itong tag-10 na no. Ano sa? Sa. Ito bang tag-10 nga okay nang? Nay? Nang. Ay, bitaw na. Ay, kay... Ay, yan. Araw mo po na. Sa lang ito. Tapos alis siya, wa man ka. Lamig, pagkalatik. Ano, sa kakilong da pala ito kaluag ha. Ang cellphone mo. Na medyo dong latik nga pusto nagpapil hapon. Tapos Huwag naman eh. namas pining. Kuwang dana. Hangas pa niyo. Ina to tanay. Pining ba magsimaglatik ka na ba dumsing ba may maglatik balik da. Pwede maglatik mo. Dos. Latik ta ba nga to. Ingay ito naglasa pag ito sila kamot ni Helen. Ang luto. Para ba pa yung serbisyo, elementary taman high school, graduate na naman si Paninda. Ya, bala pa jon. Sabi ko sinunod. Mo ko taw. Diyon dahil latik. Hop! Pangulit! Panghunaw! Huwag punit! Huwag hunaw! Hop! Maliod drama na. Wala na ubos ng ganam. Dami no na. Karne. Sila mo ka! Ang bulang ko yun doon! Ginamos sa wato mo kaon. Mo na, nang. Wati ba ko no?